Anya laki din. Hey! Salbag ti amin na salbag. Salbag tumanan inton madamdama. Inton rapi. Sagpanag. Aging kaal daw. Sagrapi manayin. Salikide. Ay, apo nga. Nabarbartak ka man na niya. Anya kamad nga. Ha? Ay. Si kamagayam, Maria. Kitaan ka di dayta. Gapoy ti kinabartak mo. Sa anak pa yun ang mailasing. Anya kamad nga. Makauma adi ti kasta nga ugalim. Ano? Awan lang nga ro doon di maitultulong mo kanya kya. Ay, nagadumanang nga ibagbagam. Oh. Ay, no kastalatan na kanayo nagsinatalaangan. Makauma ka nga. Anya? Nauma ako ni ti kasta nga aramid mo ya. Napatpatag pa yun ti arak ng datao. Anya lakit din nga. Ay, awan mo, Turyong. Ipangpangrunam to mo nga may, hindi ta kinaartak mo. Ana? Anya ngay ita, pinanawan na kan ni Maria. Nagsingpot ni Maria ngam inabusom to mo, ti kinasingpot na. Ay, uy, ngaraw na. Kaso una yung babaway, ngam talagang empay-paiso na, tipimanaw. Nagawid na ili da, nana. Yung tugo na liwa. Liwliwa nga ibagbagamat. Ay, talagang awan ti umuna babawe, Turyong. Maamiris mo laang ti kinapatag ti may sa abanag, wano may sa atao no awan ton a makitkitam. Adal day taken ka, sapay la kuma, tanoaddan tumadan ti sumaro no a babae ti biyag mo, ay kat baliwam kumamatan ti kinamanginom mo. Ay, una na. Magbalbaliw ako na talaga. Talaga gaya mapinanawan na ka ni Maria, pare. Ha? Asino mo, tichismusa na kay bagay tinaytaking ka? Burloloy? Nay, saan ka namas daw, pare? Amumot hindi tao dito lugar tayo. Naparpartak nga agwaras ti chismis, ngam ayuda. Ay, sa bagay di ah. Ngam pudno, pinanawan na kan. Si kaki di mo. Way, pinanawan na ka. Nya laki din. Ano niya? Naragsak kan. Tanasong bata kong ti saludsod mau. Agpiyasta kan. Awan na nga ron, pare. Sapay panaglalamag kita. Kaasi ka mat, ngawan kakap-kap mo, Toroyong. Saan apariko dayta paray? Iti dayto akin na taer kaw. Parikot ko aya na kita. Pulos. Anya? Nagaduli tayo, iigin no talaga kayat ko paray. Oray po tam, into no may alawas, at da isang pagkaw ko naktumay. Dayta ka man, pare. Kas kalag suksukat iti kawas no agsukat kay ti babaya. Sana all nataer. Nyalagi. Saan mo't apan ng ilas tao, ngam no bilang taaklunan na. Ada mabuko ko apalay. Yeah. Ha? Wain basyang. Puno ti bagbanga. Iso asapay ako mataklunan. Nakaw. Promise. Saan kanto pulos nga agbabaway? No siyak ti ayatay mo kin ipatag mo. Agbiag ka akas na prinsesa. Kung tumay. Sapay la kumatapod no amin na ita ibagbagam, Turyong. Apay, anya ti panag ko ng kanya. Ulbaw. Sana ang ulbo niya. Malaksi ti kinatair ko. Sana ang ulbaw do. Pud namin ti bagbaga. Basang. Kaya mo asawan, inyawid mo, unti bagbagam ang babae, pare. Ay, katuwi na. Apay, kapaw. Anya laki din. Talagang impay-pay sumada.
Ngam nasingpot ka di mo lang nga kasi ti kinasingpot ni Maria iti. Amangan ki di mo no saan tumanon ama kaanos kang ka pare. Si Kaki, di mo pare. Kaslamla ko na, nakalalas ti ugalik mo ta. Saan mo dagas sa pare? Nakunaklang ah. Tani Maria ngamin iti. Kat inananusan na ti kinamamartek mo. Basta tinapatag itake, adan ni Basyang itibiyag ka, oh. Sapay la ko nga ron. Tamaanusan na ti ugali ken aramid mo akaskin ni Maria pare. Ay, salit ki di abiyag. Salbag. Hay, salbag manay. Unay kan? Nabinta pa yung kastakit din tir aramidam? Edi kalman, napan ka iminom. Sa ita, nabarbartak ka manan? Ha? Naglamok lang aro doon ti panawon. Imbes nga adda ka dito balay akakinapkap ko. Ngam saan mataray tamot arak ti mapan mo sangwan. Ay, salbag kiti. Nagado ka nga mo. Igidgidan mo ti panagin inom mo iti nalamis a panawon. Papananangay no san alumsak. Hay! Lalaki, hindi ngay bagbagam lumlumsa nga. Apay, kamoy. Pudno matsan aya. Naglamin lang aro doon. Uminom ka pa'y. Nagbatit lang aro doon. Sakat lumsak. Ay, anya lakit din. Kisulnutin, ah! Di ba dat? Sulnotan niya. Ay, nukas nalatan na ka na yun. Jaklam Montoryong. Nay, sumipngatan ngam umay ka dito'y balay may ngagkat katawa. Oh my God, pa ipapas ti pa nagkatawak na ana. Ha? Nagkarumot ti ka barbaro a girlfriend ni Toriong. Hay, no kasano ti kinasingsing pati din ni Maria. Isumot ti kinang iyong ngiwat ti wanan bay na babae. Aniya? Nakapigpig sa tingiwat nga. Nagpasit ka no, ti mabagbagi ni Toriong. Sakit, uminom pa ita arak. Igidgidan na itinalami sa panawan. Papanan na ngay ka no, saan alumsak. Ay, chismosaw. Nakangagamot itinay ta. Ay na, amuyo matan. Kasla adigi lang tinagbadan ti balay mi katakwada. Nangagko pag sarasalitaan data na barbartek ngamin manin ni Toriong. Ay, una yung talumsak. Nalabas. Wan, lumsak ka talaga. Pudno ngamin na. Naglamis ti panawan. Sakit arak pa lang ti kanayon na nga inuman. Lumsak ka talaga. Ay, uray po utan na. Saan ngagbayag? Panawan daman ni Toriong. Salbag! Nukastamlatan na ka na yun. Nasaysaya at pa panawan kan, Turyong. Anya? Ay, unay kan pa siya. Saan kumamakas tama? Awan lang nga ro doon ti maitultulong mo kanyak. Di ka pa'y maitad ti pagragsakak. Ay, salbag ka. Unay mo iraw na kami mo dahi tuwin. Ayak! Dahil tala inom mo ti among nga aramidan. Tunggal sumangpat ka. Limsak! Panawan kan kunak tumad. Nagrabaw mo tinday, tarason mo ba siyang? Natalaka mo limsa mo, tibagbagan nga laki ni. Namabartak ka, kunamlan asino ka agpukka-pukkaw di tayo kigid. Ngaminton makaawid ka, limsak mat, ay salit! Ay, pangasim mo, abasya. Saan na kumama panawan? Kasano ako ngayon bilang lang? Ay, makamu ka! Iso siguro pinanawan na ka ti girlfriend mo, edi. Gapo iti kasta nga aramid mo. Nagbatit lang nga rodan, inom ka pa'y lang nga inom. Ha! Panawan ka kunak tomat! Ne, itaman pa asaan ka amatagtagari pare Toriong. Nako, nagunag pa iti sinnaay mo pare. Kasalada na unag pang panunutam ah. Pare ko kuman ni Basyang pare. Ha? Tapin ni Basyang pare. Pinanawan na ka man ay. Saan pa yung magkidi Ang kanayong nga nga iso tibagbagahan Ay, pare, amangan mo't nga nupod no tinadamak ko. Ha?
Naglamin lang arudon ti panawen. Arak pa lang ti kanayon mo sangsangwen. Papanan lang ay ngagpaysunusan alumsag. Anya, nakadamagan mo itilayta mo parilando, may lumlum sa nga. Siyak pa'y, mangag ko amin ti sa namang mangag pare. What? Nagbatit lang arudan. Ay, sus- Sa lumsag pa lang. Papanan na ngay at talaga. Ay, panawan na ka nga talaga. Huh, pare ko kung harap pare. Kasano ako ngayon panawan naman na kasi tinaramin ni Maria. Unay, ngagpaiso ti biyag ko naya. No ni Maria kat pinanawan na ka, gapu iti kinamamartik mo. Ni ba siyang mat ita? Panawan na ka, gapulang iti rason alimsak takiret. Ay, magaya. Anya laki din paritoryo ngayon. Nakababae, napakais-istoryaan ti lalaki. Ngagpaiso. Ay, pangaasim, mabasyang. Idisum na kita pag ngayon mo, pangaasim. Sana kumama panawan mo. Ano niya mo dati mo? Awan, di makaanus kan ka ako naktumad. Ay, kwa. Ikaring, nagbalbaliw akong basyang. Basta sa anak lang nga panaw. Ay, saan? Diyak lapat siya day ta, karing-kari. Nawayakan, nguminoming ka na kay kahit mo. Ha? Di pa lang agnan na yun alumsak ti salit. Anya? Ay, talaga ka di nga iso lang ti pare ka muna italimsan. Gadwan! Oh. Imbes nga agsapol kay ti solusyon tapno saan alumsak, ngam saan mo takarkarwam laang. Gapo iti kay inom mo iti arak, igidan mo ita pa naglalamin, awan lang arod na batin. Aha! Awan ti babaya makaanus kan ka kunak tumad. Day tala inom mo ti pangpangrunam. Ay, anya laki din. Awan mo, Toryong. Awan mo na talaga. Hoy, Ay, Chokoy, saan ka ba? Kung manatawa nita. Nagalas ka baklaw. awanan. Pinanawan na kanibas siyang gapiti parikot na kin ka. Anya? Ngampot numat nga minti kanayon na ngay bagbagaken ka. Akanayon kumatamang mangag. Tanagpig sa akin nga rutang iwat na. Naglamis lang nga rodon ti panawan. Sakit igidan mo pati kanayon nga uminom. Papanan lang ay no saan alumsag. Ay, sumardeng ka ta napudot ti ulo kita. Oo. Napudot dami na babae ngayon awid mo. Kat pagpapanawan da kan. Gapula ang ditakirit alumlumsag. Anya laki din. Nita, ituloy na jo. Nay, Makapalag! Ay, naimbang pa'y kanyak. Taurag ag-ice aming aglawlaw. Uray ibagada abakla kasan alumsag. Ay, in fairness. Kaya't wasawan, awan ba nan liba siyang nagtalaw manan? Katuan, nagtalawan. Tas siguro tinangag ko sanitaan day di na minsan narami. Kanayon ka no alumsag ti karet ni Toryong. Gabi ti kanayon na pa naging inom. Ay! Anya? Ay uray day tan arason. Ay, oras siyak mat anana. No kasya mat lang nga nagbati lang arudan. Sakit ka namin pa lang nga uminom. Ay, talawa ka talaga. Ay, sika talaga. Makanaanos mo, titi kasya tao mo. Naglamin ti panahon nita. Imbes ko maakadwan na ni Basyang ijibalay da no kasya nga wan trabaho na. Saan man? Taarak isang sangun na, tawa ng bain. Kat, anya ngay nga raw, pag nakman na Kanya nga ita, tinalawan da lang nga ro ti salit at Toryong. Ni Maria Idey, saan akas ta ti rason na no apay at tinalawan na ni Toryong. Parikot na laang ti kanayon na apa naging inom. Angam ni Basyang, ti parikot na ti keret na alimsak. Ay anya lakit din, nagrabaw. Ay napaw, kunaklaki din o sino ti kasla nakakaasi ang masabat ko, si kamagayam Toryong. Nana? Kasla nakadagdag san ti parikot mau iti kastalangam. Kailiw ko nga minan. Di ba siya? Nana? Ha, apay talaga ka di asaan nga agsublay. Awang nga rin, nana. Saan nga agsubli na jay?
Talaga, pinanawan na ka. Ay, basol mon sa amon nga men, no apay pinanawan na ka ni Basyang. Unay ka na ya, Turyong. Makapasin na, ngarap na. Parikot nan sa kanong amintikwa. Kanayon alumsak. Ninanap mo. Pudno mat, dayta ka no ti parikot na kan ka. Ay, apo aya, no ni Maria ide anak kasingsing pat, pinanawan na ka gapulang iti kinamamartek mo. Ngamita, pinanawan na ka ni Basyang gapulang iti kanayon alumsak. Ay, anya laki din. Chismosa talaga na dyan bakla dyan. Wan, isaw tinanging baga kanyak, ngam amin ang manwan no saan. Dayta ti pudno. Di kanto mga minbaliwan na ita kinausam mo iti arak. Anya nga ita, pinanawan na ka lang around. Awan mon, pare. Kasla binagkat mo ti lobong, iti kasta lang ati rupam. May isa ka mo, pare. Imbis nga i-comfort na ka, kumpare. Basta pa lang, di magbagamay. Comfort nga ibagbagam mo dita. Ni. Kat basol mo mati ngamin. No apay, apampanawan da kadagiti babae ngayon awid mo. Unay? Pare, dahito lang ti may bakakan ka. No amom ngamin abatit, saan mo nga igiddan ti kanay na panagin inom itaharak? Sakit naglamin ti panawin ita. Papanan lang ay, no saan alumsak dayta. Sana ya? Ay, si kaki di mo, pare. Makapasair mo tin, itirik na dahil nga ibagbagamay. Oh, Ay na pare, ibagbak lang ti pudno. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, Kardaw, ingka man gumatang iti suka. Ha? Anya? Isak pa mo ti ipaon mo na bambandok ang nagapo iti bangkag. Jack nga raw mapanawan na tilutlutwak, tamaksad. Nili na ti ibaon mo ah. Lina, Apay, anya. ingka man gumatang iti suka. Ay, nangitigatan ko ah. Umay mo alaan dito yung kusina. Darasam, tapno mangan tayon. Lina, Sana nagpapukis. kunak ayang agpapukis ka, dumagas ka laang matiti parlor ko. Apay, ayan. Aga papura ah. Ay hala, nan ano day tarupam? Ha? Apay, ayan. Pimo daw kamat. Ay na. Kunaklakit din yung dakas di bagam. Urek lang makigtuat. Agpiping matikulay day tapingping mo sika. Ha? Ay, piminta sa kadi? Anya nga din apply mo di tarupam? Secret! Ibagam maten tapno isuman mati o sarap. awanan di gusto mo dito parlor, isong agtugawak mo tin, Katwa na, agina na kamat. Nagsasaruno dagiti pinukisak, ken minanicure ko itay. Sana bali ata ado mati kwartam nga iyawid mo inton madamdama. Nakita ko ba nagsarita kayo itay kanilina? Anya tinagsaritaan nyo? Apay, di mo nadlaw ti rupa na, pimpo daw sika. Ha? Pimudaw ayamoy. Katuan, pimentas ni Lina. Agpiping to pa ti pingping na. Damdamagak nga ron no niya ti usaron na iti rupa na. Ngam di namot kayat nga ibaga. Lina, apay nga ilisim na ita sa nga kalungkong adinangdang. Nauma mo talaga, agsitsiday ti nabagungan. Dak pinakitang siday ti pinaguungan. Agkakatula ti rupak. Taapay. Jay, ay kapkabil ko dito rupak. Kontra na ka no ti baguong. Ay, adula amin. Di mo pilitin, no saan nakita agsiday ti binagungan.
Anya ay nga men, di kabkabil mo di tarupam. Tauray la lumablaba, garagita pingping mo. Uy, ada good news ko kan ka, Mercy. Anya na ita? Nagapo ka na chismis di tarwar. Kat amom, hay! Istorya pay sa akan to agkatakatawa dita. Ada umay nga artista into no fiesta tayo. Ha? Asinong artista? Ay, di ka gugwapon nga artista. Ijay Miss Gay? Matuloy aya. Day tapay ti good news ko kan ka. Karamalak ka di, kadag iti contestant? Apay asandak man lang nga pinakaamuan mo. Anya karaman ka nga ibagbagam. Ay na, nabayagin nga rapaap kong agbalin a beauty queen. Apay, nalipata mon, a 5 flat lang ti height mo, saan ka mabalin a makisali ti Miss Gay anya? Ay di ka man agsaw iti kasta? Nilina ati kasali. What? Katduhatan tumot lang amang make-up ka dagiti contestants. Saan ka di nakaragragsak dayta? Anya? Agprak-practice mo't amag na ni Lina. Bakit? Sumali ka no iti Miss Gay. Adula amin dahil. Anya nga adula amin nga ibagpagam. Idi pa nga arapaap ko. Ti makisali iti beauty contest. Ngam ita, taada ti pageant dagiti Miss Gay. Nilina ti mangtong paliti arapaap ko iday. Mga pagkatamit. Kayso nga ron nagprak-practice tapno mga bak. Ay, anya laki din. Oy, Mercy! Girl! Ha? Apay? Adag pa pukis. Ha? Ay, uwan gaya. Apay, kasla daw ti pampanunutan. Ay, nasakit lang tinakam ko niya. Anya ko mati nakabasulakan ka. Tagsakit tinakam mo kanya. Saan asika? Apay nga ron ngagsaksakit tinakam mo. Apay anilina tinalada a contestant. Ah, rumbang kumasi ka? Anya mo nilina nga ay. Sakang lang arudan at dapat kubkubo na. Nauyaw ka mo't gaya ma. Wen, napudaw yerupa na. Angam nagpatingga ti pudaw na. Nagpatinggaan na. Iti tingad na ah. Anya? Saan na bagay tagbali na Miss Gay? Tadayo amas na pinpintasak ng iso. You know? Awan mo't lang yung tricycle alumabas. Mercy, si kamat gamit yung nakatakder di talikodak. Agur uray kamot ka diti pagluganam. Wen, Long time no si Kumusta kan? mayat. Uy, amo? Dua kay kanu kini Rosa amang make-up kada kami a contestant. Ha? Pakpakawan. Ha? La, matinsamot aldaw mo ita. Talaga amadi. Iso asanak man nakasasalita. Ay, okay, sige. Pasensya ka na. Nakita ka ngamin nga agur-uray mo't iti pagluganam. Mapanak mo't kami nag-practice dito auditorium. Kung namlan no napintas. Adan tumul lang nagpatinggaan ti pudaw na. Ha? At ka di pagpagam? Awan! Parang kayo din na sumuka na tricycle, taglugang ka. Shoo! Mercy, sigapay lang diti parlor Tamapan ko man buyan nga agrampa dagiti contestant. Tapno amok no kasanok ida make-upan. Yala ko man simsimrekan. Ay na, saan ka kadimot a customer si? Makikooperate ka kumamot ata at dakit nga ron papanak. Nagmalas. Tanakitak pa lang ni Lina iji paradaan itay. Apay ay ang amin sakit tinakam mo kinilina. Awan mo ti amok abasol lakan ka.
Loko mo tanda dya, Mercy. Agasam man ta, itis-tismis na din na saan ang napintas ni Lina. Sino ang Mercy na ta? Day aagpukpok si Jay Parlor a classmate na ide. Umapal siguro. Iso akas tatar aramida na. Ngam saan namot ko mga iwarwaras, ngayon istoryahan ka na gini na tao. Boy ama, isugam ti pakaragsakan na. Kaya't dan sa ngamen nga isuko mati contestant. Ngam kurang mat nga rod ti height na, kan may sa nakaluklok mag. Anya nga iti may bagay ka na make-up. San mo abagay ti simple lang nga make-up ta napintas kan? Dahito po daw ti Rupa kay si istoryahan ni Mercy ang nagpatingga. Kasano mapagpadahan dahito eh? Ay na, saan ka madanagan? Takabaulan day ta ti make-up. Ay, agyaman na Kan, bayam ka dilaang dagiti istoryaan ni Mercy kontra kan ka. Madlaw ko, katadaguran na kanyak si ka. Wan ta umapal. Ha? Apay ko mga umapal kanya. Kat, adayong kami na napimpintas ka ngam iso. Napintas mat ni Mercy Nauyaw nga rod. Iso day ta ti madikan kwa na, naapal unay. Bayam, agpatinggan tumot laang ti kinauyaw na. Ay katlas kan nga isa ganam analaing de kontes inton rabi. Hindi pa yan nakasagana ang tatang. Ay sa nabali no saan ka magabak? Saan mo una pang panunutin ang magabak ka anak ko? Talaga matasaan tatang. Tamas napintas na kiti kalaban ko. Ay no apay mo't ngamin. Asim mali ka pala ang itiday ta akontes. Dahil ako man sigod a classmate mo ang Mercy si Mali. Tapno saan na kang uyawan, kan perpertin ka na kiti kaaruba. Ay na, makitam la ko mati panagrampa ni Lina. Nagmayat si ka, kasla model amag na. I don't care. Kunak nga rod kan kwa na, asimplen to lang ti make-up nga usaran kan kwa na. Tapno maiparang at talaga ti kinapintas na. Kahit kasano nga di po daw ti Rupa na nagpatingga. Kat adamot make-up Rupa nan sa laang mga minti na po daw. Saan ka man akasta? Rumbang kumamot a proud ka Ta irepresenta ni Lina dahi ti lugar tayo. Ay, sa anak to asumurot nga make up. Asino nga ti kadwak no saan ka sumurot? Agkita ka ti sa bali akadwa. Sayang, saan mo ang mabuyad agiti agkakagwapong artista? Ay na, maturog aklangan. Sayang lang ti oras kin panawin ko. Pagpatinggan aya mo ti kastang ugalim si Kamersi. Anya lakit din aya. Ay agring kan lakay. Ne, nakaturog ak matay. Saan mo anabuya? Ti Nangabak ni Lina. Ay, nalpasan aya. Nalpasan naturog ka mo diti auditorium. Ay, sayang. Nalpas gayam. Ni Lina tinangabak. Ay, ikat, agawin tayo nga rin. Atain tayo maturog. Saan mo man adamdamagan ang ibagbaga ko ni Lina tinangabak? Saan na-deserve? Apa na ko naman saan na-deserve? Kat iso lang nga raw doon tinangabak. Di mo lang maaklon kat. Nabartik siguro na kiti judges, Muloong ta. Ha? Kasta ti panunot mo? Nagado ti mas deserve ang mga abak. Apay nga isupay la, Saan na mo tabagay ti agbalin na misgay? Ay, ikatan kan sakit din. Nagalas talaga ti ugali mon. Anya? Sa bagay, ado ti agreklamo a customer. Saan ka no anasaya ti panang pokis mo katakwada? Ay nabangking di ulo-ulo da, Mabati ka magkadakwada. Saan na po no dayta? Dagiti pidpidik yoram, agsaksakit ka no ti sakada. Gaputasan mo unay, ngay ikatan, dagiti ingronda. Ay na, da sakit da ti gout. Isong agsakit ti saksakad da.
Kinapay nga itamla nga imbaga na kita. Naurnong dagita reklamo kan ka, Mercy. Ha? Kan namin anok mo tan nga naibaga kan ka sa saya atang titrabahom. Anyat inaramid mo. Inyalang-alang mo laang. Ay, nagpatinggamat tan, ti pasensyakan ka. Anya? Saan sabotan nga agtrab-trabaho ni Mercy di ta parlor? Ha? Apay ani ba kamday tanana? Wan tarakitak ngamin nga aglaklako laang itinatang iji palengke. Ha? Kasano ko maano pasamak tayo ta? Sapay awam mo nga ro ti gumatgatang itilako na. So naasiak, iso nga gimatakak. Ala, apay nga ta napasamak tayo takang kuha na nanang. Tsak mga rod amaw, mabainak mo't ngagsaludsod kan kwa na. Nagpatinggamot na ti panagtrabaho na rita parlor. Umayak ko maagpapukis. Kalpasan ti panangabak mo, kas Miss Gay dito lugar tayo, umay ka nagpapokis dito parlor ko? Wen ni ko mamersi ti kahit ko magpukis kanyak. Ay, awanan ni Mercy. Awanan? Taping awanan? Inikat ko na. Umay ka ta siya klaang di mang pokis kan ka. Hay, isumat lagaya manakita ni nanang ko dya palengke. Ha? Tindera itan? Rumpang laang dayjay kan kwa na. Kasi matisigo da classmate ko. Apay kumakasyam, kat isunto pa ti manguyaw kan ka. Uray ata na nga bakakmatlat ta. Nagalas ti ugali na dayjay. Kunak ngamin kan ka, nga amin adakas abanag, at dapating gana. Ala, umay kan, tapukisan kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Rene Lakay, nagadon tinagurder kanyak. Nagurderitan niya. Cake, agarami dak iti cake. Sikat ti para deliver ko Of course. Kedua na. Tapno adda usar na di tricycle ko. Mala, intanga raw na nagpalingke. Gumatang taban iti ingredients. Rugya akong ti agbake. Anya pa lang ti aramidam dita. Agida ako mamata na banuga ka nagpasada bakal. Madamdamakan nga gidala kay. Mapantapay gumatang. Makaura mo dito paggatang Saan mo't apumano di paggatangan ka? Intake din. Kakaiso na nga adu tinagurder kanya. Bakit? Nagadulakit din na ito ginatgatang mo. Gamit kan ingredients na kita. Naibagkat ko mat amin nandito kusina. Iso nga mapana ko nagpasada bakit? Nagkunakan ka, amapan ka agpasada? Gana niya pa yung itaramidag. Tulungan nak nga agbake Amo kaya mo't agbake. Amom, umay katay sa ganam lagi ti asukar kas kadari na. Kasano nga niya pa nagpasadak mo? Bay amday ta pa sa pasada aday ta. Ah. Numalpas ta nga agbake, ingka ag-deliver. Apay nga ito saan kamutin nga paspasadan, paray. Huwag nga rin pare. Diyak masangon. Agdil-deliver kan sa kanon, paray. Anya ka dil-deliver mo? Cake pare. J.R. Aramidan ni bakit ko. Mayat madlaan. Mayat ang kahit kulat na tagpasada pare. Ay, wala. Kasi ka ti presidente ti asosasyon tayo. Nasaan ka nagpasada? Kasanon ti asosasyon tayo. Bayan pare. Takasaritak man ni bakit ko.
Oy, Rene! Rene! Nay ko. Apa si patim to'y pingping ko nga. Masaam mon aday taari na kin asukar. Kung naman lumaturog tan bakit? Ay, maturog asasawom. Nagado ti order ko para inton bigat. Nagkadun niya naramid ta. Kurang, adhanayon nga orders. Dagbay kat makaramas ni tibanog ko dyan. Anya ramas asasawom. Sige kayo din, nagtrabaho ka. Ay, awan pa'y umno nga inananda tao. Inlogan mo, ni tricycle mo, dagit i-deliver mo? Wan bakit? Anya lagi din. Ada nagnaga na dagijay ang mga numapagsisinnukat mo. Numalpasa ka makadeliver. Mapana ko nagpasada bakit? Nagkunakan ka nga agpasada ka. Manon alawas asa anak ang nagpasada. Ag-meeting kami pa'y kadagitik kamimbrok. Ay, saan ka nga agpasada? Tulungan na klangan iti negosyo. Anya, awan mo titong tungan ta akas ta. Siyak ti masurot. Manulaang mati mabirbiro kami ti panagpasada ma. Bakit? Kat kasalungay nga rod ti kina-presidente. Amumat ang nabayag kong nga arapaap nga agbali na president. Dito'y lang ang matungpal dahi tang arapaap ko. Mau din dito yung i-deliver ako. Bet tinakasurat anagan. At the doorbell ticket da. Nene. Awan sapay mo ti tao. Sapay dakkel ito in order na akik. Hello? Ay, sus. Nagsiksin. Nakasando ko naman ka naka-shorts. Nagkitingin ti shorts na. Hello ko na. Iso ka din day taji cake ko? Uwan. Si kagayam ti para deliver ni Olivia. Siyak ta asawa na. Kasta ka di? Ala, umunag ka Diyak namin mapagkatay ta cake, takaman manicure ko. Kas makita man. Ay, sus. Nagatitugtag na kita ko kon. Kan naglalabagatan. Kami! Agtugaw ka Anya itayong tinagan mo? Rene, tinagan ko. Dandani ka nagnagan mo nilakay ko Asos, ayan nilakay mo. Ang mga numakita nak dito'y kadelikado. Relax! Agtugaw ka laang. Adda nilakay ko ijay abroad. Dinan sa kayat ti agawi dan. Ijay nan. Anya tinagan nilakay mo. Kanagnagan mo nga rod. Renante. Angam. Anya mo't day jay. Kwarta laang mo't yaday ti panunot na. Di na amomot nga dapag ka sa pulak. Kas kumaitian niya. Attention! Ayat! Apros! Diba? Uwan mo ta. Ramanan taman kiti daytoy. Oh, cake. Amom ka di ti raman na daytoy. Saan? Saan mo ta kahit ngay paraman ni bakit ko nag-bake iti cake? Katramanan ta mabitla ang tabangalak iti platito. Na-deliver mo matla amin dagiti cake lakay. Katuan. Anya nga'y tinakuna dagiti customer ko. Anya, ikaw mati makunada. Ni Betty ay aywanak a customer ta naglaing nga agbayad. Saan anatawar? Bak nang ngamin ka. Aya. Abroad ti asawa na. Lakay, kita dyan send na abayad na. Abay, mano dya insend na. Dinuble na mo ti bayad na.
1.5 ko ma, ngam inaramid na mo at 3,000. Kita ane, Ni bakit man? Ure mo malay, dekat dito roba kong cellphone mo. Nakita ko. Imbag man ta nakapashare ka dito balay, pare. Nairanta danaskin nga bakaking nga, pare. Anya da ita, pare. Kumusta nga ito yung negosyo yung kinibakit mo? Isang sa mo iti pagbaknangan yun, pare. Saan ba, pare? Ngayon, napagsasaritaan mi iti mga ibotos, iti barong opisyal, iti asosasyon tayo, pare. Kat, Sukatan dakon? kitsanda ka mo ito na makikita nga, paspasada, pare. Kapilitan na sukatanda ka na. Eh, pare, sana. Umayak agpasada. Kitsanda kan samit na palubusan ni bakit mo? Kasaritak ni bakit ko, pare. Saan da kasukatan? Di mo ko naan nga agbig ka ita iti cake uray rabin, bakit? Kat, anya nga iti aramidon ta? Na, rinabihimot lang nga nakasta bakit? Awanan ti sabaling aramidon ta, no saan nga agbig. Agririkan, Diyak pa'y maramanan day takik nga ibibig ta. Nagngina, raman amki din? Nagaduan na ibig, awan pa'y naramanak uray maysa. Ay, agmasa ka din iti arena. Bakit? Mabalin na maturog tamot ko ma. Ay, saan na mabalin? Tano ti orders? Inton bigat manan, delivery manan. Sino da kita nag-order? Ado, kita, order ni Bet. Special cake, ti order na lakay. Aray ko, nagsakitan di takyag ko akamamasa iti arena. Napuyat ak lang arudan. Mapanak man agi-deliveran. Ne. Agrek-reklamo kan samot ten lakay. Sino kumatisan nga reklamo iti kastoy? Awanan, sukatanda kon nga president. Katbay an-anwam ti posisyon mo na awan mat kwartam. Bakit? Para man iti cake mo. Ay bayadam, nakangingina, kan nagrigat ti agaramid ang mamag. Diyak pa'y amo, no niya tiraman dagiti cake nga aramidan ta. Awan ti raman-raman, kakit ti ag-deliver. Yan lakit din. Amok latakat nga may kag-deliver. Isa pinadaanan ka. Wow, nakasiksiksi ka lang tabet. Sa bali man ang ti kolor na na ti kukok. Wan nga ron, ad-adda si miksi ka dita kukom. Agap apura ka di? Saan ba tunay? Kayat mo, ramanan taman na ti cake, oh. Nga in-order ko kini bakit mo. Wana, niya. Ramanan ta nga ron. Kas jay gayam tiraman tikik nga in-deliver ko kinibet ah. Anya ti raman na. Sumamit nga umapgad. Apay ni ramanam. Ha? Ay, kwa, jay, Apay among ti raman na. Special cake tayo ah. niramanak lang, jay icing na. Dinoble na matmanan, ti bayad na itin-deliver mo a cake. Ay, kung mayat, nagragsakan. Yes! Oh! Ne. Apaya saan kang agkatawa ngay? Ada sumsumrok ti panunot ko kat. Kanya sa ita, damagam kiti ano, anya man ti order na akik. Taaramidin ta dagos, bakit ako? Espesyal ka day? Agmasa ka din iti arena, bakit? Baka mo na. Oy, Manang Olivia!
Samot, Bet. Apay, insardang mo ka din di agbe? Saan ba? Apay, aya? Agordara ko mamanan. Ipa-deliver mo kinilakay mo, ah. Nungay sa bali ti mangi deliver. Saan ana imas ano sa bali ti mangi deliver? Anya? Agordarak. Special cake, ah. Tay ado ti icing na. Lakay, umay mo man ramanan na ito yung cake nga aramidak. Nasamit unay dayta. Apay, adi mo kahit aramanan. Diyan nga rod kaya tinasamit mo. Ita nga iparparaman ko kan ka, saan mo akayat? Diyan man ki order ni Bet ti ibekta bakit? Makadlaw akong kan ka rin ah. Saan samutin ana saya ati mapaspasama ka? Tila pang panunutam. Apay nga raw, adi mo kahit aramanan na ito yung bake ko a cake. Umay mo ramanan ko naknay. Na, apay makaungat ka ngay. Day cake ni Bet, kaya't mo aramanan. Idinto tatay ti cake ko, di mo kahit aramanan. Umay mo ramanan ko naknay. Umay kuramanan. Ngam kalpasan na. Mapanta maturugan. Kutuwa na. Awanan tagbik itarabi eh. Pare, ag-meeting tayon. Nay, kunak man no saan mo na masangot yung pasada, pare. Masangok itan pare. Apay, insardeng yo ka rin, tinegosyo ka ni bakit mo? Saan pare? Adan inala ni bakit ko para deliver na. Aya, asino nga yan? Jail lakay nga uncle na. Ay kahit payab ka nga rodo na iti meeting, tas ikamot ti presidente, pare. Hello? Hello, Manang Olivia. Na-deliver ka din, di order mo a cake. Anya mo dun si para deliver mo. Lakay lang aro dun, bungal pay. Ni uncle ko, dayjay, apay aya. Apay, jisigod a para deliver mo ngay. Lakay ko, dayjay, saan nga ag-deliver tagargaryam samat. Sumayat ka mat. Ni, saan mo't ama ng Olivia? Anya ka laki din. Gaputawan nila kay mo, pag interesam nila kay ko, ay, ag-drive lang nga, iti tricycle. Ramramanan mila ang JK nga aramidam. Ay, saan kanto pa'y ngayar aramidanan? Di mo ibagati kasta, tanarigat numawanan ka iti customer. Ay, uray, basta sa anak ang maagawan iti asawa. Niya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. February manan, bulan manan, dagiti adakaayan ayat na. Ha? Ulitak bulan dagiti adakaayan ayat na. Nita! Saan akaraman dagiti awan boyfriend wano girlfriend na dita. Kang runaan na, saan akaraman dagiti baak. Si kakit di matanton niya. Makasao ka man. Katpud na mo ti bagbagak saan aya. Ala, wala no isuti ko na. Anya ko ma, saan kumat nga ipatay ti kaawan kayan ayat ko? Whatever, sakit lang ang iti ulo dagiti lalaki anya. Oy, saan nga amin anya? No para kan ka kat sakit ti ulo dagiti lalaki. Saan kanya? Anya? Nakunak dayta, gaput adda ni Lando kaayan ayat ko. Faithful kanya. Maawatam. What?
Apa kas tati lang ang Bert? Madilang arutin tal aldaw ko. Karkaruan pa lang mat. Berta ko ng kanyak san abert. Ah? Wingayam. Ala, bertalatan man. Oh, apa nga ro kas tati lang am? Siguro, adaman ang nakaapam niya. Ay, dayjay man nga Antonia, makabuisit talaga. Ha? Ke? Kaano pa ay nagbalin na nasaya day nga Antonia? Kat kanayon mo't ang makabwisit. Anya kami din baga naking kaya. Naku nanakit din, nga itaka no abulan ti February, kat bulan laeng dagiti adakayan ayat na. Nukastasan mo abulan. Nalagip ko manen, di pa nang lukloko ni Andrew, iti kanyak, Beshi. Lipato mo naman day nga Andrew. Hindi siya kawalan, no? Dayjay tumat ngaming Antonia, tilay bagpagana. Gapulang nga tatada boyfriend na, kas tiyayan di pa nagsasauna. Ala, bayam kadilatan. Apo, uray pa ibaga na ati bulan ti February. Kat para lang ka na the boyfriend na. Ipatay taya. Saan mat? Keep shining, beshi. Na. Amom, kaslata kaktus a napintas. Uray awan si bugta. Napintas na lata. Nabasa. Kumpara ka na Antonia nga the boyfriend na. Ay na, nakamagmagamot itsura na. Nyalaki din. Lando, ang mga nawan dita panunot mo ipalagip ko laang nga umadanin ti Valentine's Day. Ha? Ang mga no adamot plano, amang ipasyar kanya. Pangipasyara ngay, kumaking ka. Sa dino, ate kaya mapapanan. Salud-sudan nak, nung sa dino ti kahit ko apapanan? Ay, kuwan na. Ang mga ngamin na saan mo man na kayat no siyak ti mangisurap. Nasaya at mat-ana kasta ti panunot mo. Kaya't ko apapanan, kat ijay bahay na ba to? Ijay laon yun ngay. Ay, jay sinan... Ay, Di ka nagkadkad ta sinaludsod mo no sa dino ti kahit ko apapanan. ala, mapanta nga raw din tong Valentine's Day. Nakaragrag sa unay ti day tangi imbagam Lando. Isa ganak ti ipapanta ijay. Nabayagan akayat ko ti agpasyal ijay. Ay na! Nakaragrag sakak at talaga! Day, magkabayan to niya, bigbigat ang nakaragragsak ka. Ha? Ay, katuan Auntie Minda, naragsak at talaga ti bigat ko. Ay, kat, nasaya at kadino kasta. Naku na nga minilando akaayan-ayat ko, amapan kami kano agpasyar ije bahay na bato into umay a Valentine's Day. Ha? Ay na, hindi pa'y akayat ko ti mapan ijay. Kamaudyanan na ibaga na nga ipasyar nak ijay. Masigurado ka naragsak ti Valentine's Day. Ay na, makaparagsak ko naktumat. Kan kang runaan na, at dapay ka date ko. Ay katuan saan ka makarelate iti ibagbagak? Gaputa baak ka ngamin bakit? Bimakit kayo abaak. Ew, Ania, hoy Antonia, dinakman bagan iti kasta. Ay, tanangam ti panagsasaom ko naktumat. Ni, apay makaungot ka, katpuno mo ti bagbagak sana ya. Baak mo't talaga. Ulitak baak ka, iso nga awan ka Valentine's mo, awan ka date mo. Nyalakit din. Ay, panawan nakta ang mga nasumip nga ti panagkitakan ka, Antonia! Nagalas sa talaga ti ugali da nga Antonia. Agasam man, no nangalaan na iti tured na ang ibagay iti kastaking ka. Makapakod-kod nga ron iti ulo na diya babae. Di ka pala tinumpay iti kanigid kan kanawan. Tapno agnakam ti awanan baing. Ay, maminsan pa'y talaga nga ibaga na kanyak tikas jay. Tungpaak at talaga. Ay nawan, tapno agnakam. Kung namalan nakagugwapo ti boyfriend na. Nakangingisit mo ni Landong. Agkalkalyo pa ti siko na. Agrangyat pa ti saka na. Ay apo, yumukod. Isumat.
Kas labi na titipor, ije bantay, iti kinangisit na. Ay, una yan. Di kas labi natin ti puor na labas. Pudno mat, ngam no agsasauday yung Antonia, kunam lalo kagwapuan ti boyfriend na. Nagturod pa amang ibaga kanya, kasaan kano ang makarelate iti ibagbaga na may papan iti Valentine's. Taba akak kano. Ay, ti awanan baen. Inton maminsan nga ibaga na paiking katikas na. Pasubsubam, tapno agnakam. Nalaki din. Uy, Bert! Aday bagak Salbag ka ma. Mamin ano kadipay nga ibakaken ka asan abert tinagan ko. Berta! Kunak lang arutan. Anya lakit din aya. Nagadukat nga. Ala, Berta latan no, Berta. Oh, anyat ibagam aya. Ipakamuklaan kan ka, nag-date kami kinilando, iji bahay na ba to, inton umay a Valentine's Day. Anya? Day tat ibagam kanya? Katuan, katsikangay, ada ka dimat ka-date mo? Hoy! Anya ko mati bibiyang mo noon kadit ko. San kumat nga ipatay? Kunam laday ta, tawan ngamin mangayat kan ka. Anya? Katuan mat, naimbag pa'y kanyak, tadalata ni Lando a faithful, loyal kanyak. Agraraman. Loyal no loyal. Awan bibiyang ko. Heh! Nakangisngisit mit ngarot. Anya laki din. Kas jay man Antonia. Uray saan mo asaludsudan kit ibagbaga na. Wan ngarot. Saan ko matasalsaludsudan? No papananda kinilando inton Valentine's Day. Ngam ibagbaga nakit din. Ay na, nagala si boyfriend na. Din sa magbrabras. Makapuling ti dikki na. Kapansin masyado. Naku, naimbag ko mga rudmet no gwapo ti pampanakal na ang boyfriend na. Ngam saan met? Nagtangkan mo tingisit na. Isopay ah. Kas lasong road. Nakauy-uyaw tayo diyang Antonia. Adan tulat taal daw namat Ay, wala. Apay ka na yung latan nga iso, te aguy-uyaw? Ay, saan ko nga itulok? Adan tulat tamaban ni ita a foreigner. Huyon to day diyang babae. Sika talaga. Kita niya nga ti pagapan mo no bilang lang, iya foreigner. Ay, saan na masapol ti pagapanan niya? Umanahin day ti baniit ko, beshi. Anya laki din. Nagsapa ka mo tin. Nakaring Antonia. Mapana kaya store nila kay Punsyo. Ha? Nakman gumatang, barang adala ko na akartib. Eh, apay ti karatay. Si kakit dimat, apay, nalipatan ma Valentine's Day inton bigatan. Ha? Ay, yung kaya man niya. Oh, ang mga nalipatan ti promise mo kanyak, ang mapantag pa siya iji bahay na ba to, Apay, malipata kaya. Mapantaman. Inak gumatang iti kartib, tapukisak man mo ti kakaisunak ko. Nasamsamak nga minan kat, sapay Valentine's Day inton bigat. Ungag pa isaw, nagsamudyo. Kin, apay, masapol pa ya. Pukisap. Katuan alangan mat, jaklaki ti itulok nga Valentine's Day ta nakasamsamak. Iso apuki saklando. Anyat gatangam, Antonia. Gumatak man iti kartib tata. Ha? Ano mga itikartib? Ne, apay nalipatan nyo a Valentine's Day inton bigat? Ha? Ngam sa bagay, may sa kayo mo't alim makay abaak. Ya. Iso asaan kayo ang makarelate. Si kakit di mo't, Antonia. Tila sasawumot. Ay na, pudno ti bagbagak tata. Anya lakit din. Mala, lakwan na ko na iti kartib, tapagpokis ko dito yung Chinese petchay ko. Chinese petchay? Kita, saan nyo ang muda kita, ta saan nyo ang napadasan? Baka kayo nga rudya. Ala, amala na ito kartibon taagtalaw kan. Anya? Tila malawlawat mo. Salbag ka. Ne,
Nagsabat talang nga rodan, ngam di ka pa'y saludsodan no anok na ito'y kartib mat. Ani ngam sa bagay, saan ka ngamin makarelate ako nak? Gaputa na baakan ka. Awan boyfriend mo, awan ka date mo inton bigat. Hay, aday ta ka man nakon kat. Mangdadaal ka talaga iti bigat. Nagado ngamin ang mabalin ko ang masabat, si kapay laang. Makarunod ka talaga kanyak. Gaputa pudno ti bagbagak. Nabaakan ka balasang. Siguro, awan ti mayat ang mangaram kan ka. Gapo nga tatakwa. Ay, sumardang ka. Anyways, Valentine's Day inton bigat. Isung agpukisak. Aniya, pukisak man na ito Chinese petchay ko. Tapno maragsakan mo't anilando my loves aka Valentine's ko. Apa, isalsalod-sodak ayata ibagbagam? Saan man kit di? Just sharing. Ngam sa bagay, kas itinakunak, talaga saan ka makarelate, gapo tabaak ka. Ulitak ka, gapo tabaak ka. Ay, di ta ka manlangan. Bye! Anda ako niti banyo. Pukisak man kit dita ni. Kasamsamak. Ang mga noon niya pati maibaga ni Lando. Ay, anay ko! Lando! Nay! Nakukuha mo sa kakayang kamay! Abay! Lando! Una ka pukisak ng nakartip ko matan. Natipigan ni Tiba-Tiba-Manigam. Anya! Unay! Tama na. Nagsakit na talaga. Unay mo titsaraan napisi mo tay. Tugong ko naman. Nagkunang kami nakartib to saram ko mabalim mo ti Shibar. Sumot ka man dyan. Tala ko na. Nagsakit lang daw. Nasunod ti Valentine's Day na lukas daw. Sa pinaganglamyaw. Nakartip ko matan. Kunak na buhok ti nakartip ko ti mani-manig magayaman. Una yan. Unay ay, hindi ka to pala pinagaw mga sagay sa. Awanan. Kunak lagi din makapag-date ta Valentine's. Yung saan man gayam. Salpag kita. Kanya rin yan. Kanda na makapasyar ata kasi amo tinarami mo. Ayun na yun ay ati kastoy. Unay nure ko mama no. Nagusar ka ti ko. Shibar. Nagano kami ti mabalim mo nga usar ay. Kartip pala mo ta nakatataram. Nya nga ita. Natipingan lang aroon taman ni manay. Awanan ti Valentine's Day ta. Imbes ka data jingag paspasyar. At data di o nagtibalay. Sa lang aroon na makitan. Pukisam to pa ilang kami may. Ay nakababayin ka kadakitikin ang kantyawa mabaak. Kas kadawang kadit na dita ngay bagbagam. Anya? Nyalangan ti may bagada. Numamanda na kartim mo ti manimanay. Tiping lang aro. Unay mo. Nyalaki din. Nya itsurahan na data diwit. Oh. Ay napaw! Gungunam! Gungunam tumanan inton maramdama. Agmalam kan mabigatan. Oh, Beshi. Ha? Nakadkadlaw manan nga dakarod mo Apay, Beshi, saan mo ka di pa yan nadamag din na pasama kina Antonia aparamag anauyaw anagalas ti ugali na? Ha? Saan pa'y Beshi? Sa sana mo nga minachismosa akas king na. Apay aya? Ket no nakartib na ti mani-mani na iti kalman. Ha? What? Wen, Beshi, gunggunana ko nakngalon. Nakaamam mo Beshi. Nakita? Inchis misman ni Maricel kanyak. Iso nga rin nagkatkatawa kami. Tanak ko na anatipingan ka no. Kina pala nakajitiping na. Diyan mo. Ayun na yan. Apay natipingan ka na. Di pala nakartib abo ko. Kumangarod Tapno adagong gunana anak ka uyaw. Kaya nagapgasang nga eh. Ay, awan ang arod. Saan na natuloy ti Valentine's Day? Da kanilando, anak ang ngisit. Tanakartib na mag-aam ti mani-manina. Ay, laki din. Ay, Antonia! Nadamag ko nakartib mo ka ng ti mani-mani eh. Anya?
Tima ko nakalaang kahit gunggunam. Ganabam ti kinaman naguyaw mo kada kaming awan boyfriend na. Nakartib mo ka no, iso natipingan. Di pala nakartib abo tapnawanan na bati. Kasi man ilando, pangikugso, mayapo. Si kakit di mat. Idadalos nakmat. Kaya bag ano mapalim pa may skat Stepan. Ay talaga, nauyaw ka nga mingkat. Gapulang tada ka Valentine's mo, aguyaw ka itawan boyfriend na. Kas kada baak, ababakat. Kan lalakay dita. Anya nga ita, imbag isuda ata buo pa eh. Nya. Sa anak mo tin nga naguyaw. When tawanan tapa, ay apo, nabawasanan. Nakartib mo lang arod. Ngam no sana napasamak na ita, malamang sa malamang, aramang, napapga, daging ga ita, kataguyaw kalata. Anya. Anya? Sapay lang ko matain tun sumaron, no? Kit makartib mo abo, Nya laki din. Kasi pa nilando. Umay kanya kon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.